Cebu City Disaster Council nangandam na sa posibleng epekto sa Super El Nino. Kabasinati karong tuiga mga kaigsunan. Super El Nino maigala pero kusog ang uwan kagahapon. Salamat taon na kalangoy-langoy yung taon katropag jubi na nga ako mga itik. Kapakapag yung taon nila sa tubig. Detalye sa report sa Aeronato kini pinagi sa pagpamati ni katropag Crystal Joy Feller ka. Live report. Nangandam na ang Cebu City Emergency Disaster Risk Reduction and Management Council sa mamahimong epekto sa Super El Nino phenomenon. Atol sa ilang council meeting, gitaho sa Pag-asa Visayas nga adunay taas nga tsansa sa El Nino ug ma-develop kini gikan Mayo hangtod Hulyo ning tuiga. Samtang masinati sa Pilipinas ang Super El Nino karong Disyembre hangtod na sa Pebrero tuig 2027. Sa maong panahon na matagamtaman sa tibok nasod ang grabing kainit ug uga nga panahon nga moresulta sa huwaw ug paghuba sa supply sa tubig. Samtang masinati usab sa Pacific area ang mas kusog nga bagyo kung mograbe pa ang Super El Nino. Maong sa sayo pa lang, gipangandaman sa City Disaster Council ang epekto sa grabing huwaw gikan sa mga kaumahan hangtod na sa mga kabalayan. Sama na lang sa pagmonitor sa tinubdan sa tubig gikan sa nagkadayang bahin sa dakbayan sa Sugbo. Apil na ang mamahimong pag-abag sa city government ngadto sa mga mag-uumang maapektuhan sa Super El Nino. Padayon usab nga gibantayan sa syudad ang mga tinubdan sa tubig aron nga dili mo samot ang kauhaw sa mga tawo sa higayong maigo ang bati nga epekto sa Super El Nino. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilana, tabad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Feller ka, XFM News. XFM report. Good morning. Bullseye. Santon Vitamin C. Mabibili sa lahat ng mga butika nationwide.